kasaysayan apan mga kaigsuunan terminato hinumduman na dili lang kini tungkol sa kagawasan hingatungod sad kini sa pagpalangga sa atong gigikanan. Muli, ako nga po pala si Hazel Timbangan Llanes sa titulo Gasa na Kagawasan. Kung sumayo na ito ang sinugdanan, pasayra na ito karon og ganong ingani hang atong kahinta. Kung adunay libro sa handumanan og basahon kini sugod sa sinugdanan, mahibawan na ito ang mga kaagi nga angay dili mahalimtan, mga kaagi nga puno sa kabuluhan, mga sitwasyon nga dili dapat malimtan na bisan pag dili na nato kini mabalikan apan kinahanglan gihapon na ipabilin sa atong hunahuna og dughan kay diri na ang gasa nga gitawag natong kagawasan. Nagandang mga pulong nga atong madunggan kung bahin sa nahitabo sa una na ang diskutanan. At unay mag-ingon, dili na nato ni kinahanglan balikan kay ang nahitabo sa una, humana naman. Ato, nakining pasagdaan kay matud pa nila ang nahitabo sa una, nilabay naman o ang pagkakarunsa ang atong paningkamutan. Tinuod nga atunay mga kaagi nga dili na nato balikan labinag mao niyang hinungdan nga nung naghuot ang atong dughan apan kung bahin sa kagawasan ang hisgutanan, bahalag sakit kinahanglan nato kini balikan. Kay unsaon nato pagpanalipod sa kagawasan kung atong kalimtan ang kasakit di nagsugod ang tanan. Unsaon nato pagpadayon sa maayong kalihukan kung ang pagpreserba sa kasaysayan dili nato tagaag kabuluhan. Ang kagawasan karon na atong gitamata gikan kani sa singon dugo kasakit na gikan sa mga tao nga gahupot og sunlang sa mga tiil nga nilakaw nga bahala pag walay padulungan og sa mga kasing-kasing nga wala na hadlok bahala pag kinabuhi og kamatayon ng padulungan. Gikan kini sa mga luha sa pag-antos sa mga kababainan na gilugos sa mga bala nga nila puso isala nagigapos sa mga patay na gipangputos o gikan kini sa pag-ampo sa mga tao nga perti kahandong aduna ba kay paglaong perti sa pito ng mga pulong kanusa ang pag-antos mahuman kanusa ang kahayag among matramtaman gikan kini sa mga tao nakatungod kay kaninahan kaluya ipahimuslan gikan kini sa mga bayani nga wala na ilahan apan ang ilang kinabuhi na himughalat sa kalinaw ug kaluwasan aron lamang atong matagamdaman ang tinuod nga gitawag natong gasa sa kagawasan. Sa ilang pakikpiso o sakripisyo na mugna ang tanan, ang kasakit o pag-antos sa ilang kasinatian, sa sapi, dili kinamabayaran. Oo, pait man ang nahitabo sa una, apan kini mas mupait pa kung dili nato tagaan ng importansya. Mga kaigsuunan, lain-lain man tao pagsabot sa pulong nga kagawasan, dili man tanan adunay dakong pagmahal sa kasaysayan, lain-lain man tao gigikanan, baruganan, opinyon o unsa pa man apan magkaiusa kitang tanan kay ang kasaysayan, ang gasa nga kagawasan, dili lamang taman sa pagsaulog o paghinumdum sa mga nagtabo sa una, dili lamang kinitaman sa pagstorya, sa pagbasa, ang gasa nga kayuwasan na pahinumdum ka nato na ipabili ng kalinaw o panagiusa kay ang gasa nga kagawasan, dili lamang hulbuton sa kasaysayan, kinibuhi o nagpadayon o magpadayon pa hangtod sa kahapuran. Kay mga kaigsuunan, ang gasa nga kagawasan kabilin o paglaom sa katawhan. Madakol ha salamat ta inyo anak. Daghang salamat kanatong tanan.